and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Mao nang imong ison. Sugo na mo ang ni-traidor ni mo. Unsay? Hayop ka, Sindo. Panay! Panay Simeon! Panay! Panay Simeon! Gusto na! Libal ka! Panay Simeon! Gusto na! Andi anak ko sa pier. Muamba ko sa dagat o adto ko ilawom agi para di ko nila makitan. Pero malumos ko. Maayo ani. Mularga ko. Magpamanila ko. Adto ko Manila. O adto ko dito magpakadato. Niya ka na ko ang miligrusong lana. Niya ka na ko. Maglingi-lingi ko. Guwa ba kita na ko. Murkong buangan nila. Ang aking ko cellphone. Uy, si Mona. Di ko ikaw tubagon, Mona. Bahala na kayo sa buhay nyo. Mika pa. Manoy Simeon. Silo ako Manoy, pero paminawa na ko. Hindi ba? Uy! Pacut ka. Paminawa na ko. Kakusga ni mo. Pacut ka. Nanimahi mo. Kuya ka kuliw. Dili ka maminaw na ko. Pues, patyunta na lang ko. Di ba? Ayaw ka. Ano mo niya? Ano mo patay? Ano mo? Kanak binunalay. Hoy! Di, pag binunalay mo, binukanay mo. Nganong di man kita ko makontak ang cellphone ni Sandro. Naunsa man dai siya. Ay, si Butoy sad. Nibagting tuog kaduha ka ganiha pero kan di na nako makontak ang niya cellphone. Ngano ni siya? Hain man dai si Butoy. Ang akong cellphone. Si Daddy Jimmy. Hello, Dad. Ayin ka man, ha? Lakaw ka man lagi. Gikan ko ilang staff, Dad. Sa? Nagunsa ka dito? Doon na lang siya problema, Dad. Maong giadto na ko. Sa iyang isulti ka ni mo, ha? Ha? Wala man, Dad. Oh. My God. Oh, kinuong ko. Tao. Nagbitbit og armas. Hello? Hello, Mona? Ang sa man tong... Mona? Uy, ang sa maning anak nga di naman tubakon ng iyang cellphone. Hello, Nag? Mona? Naunsa ka niya? Natapag ito. Doon ibagalagi nga doon sa kinandan. Nagdahal sila ang armas. Unsa? Animal, hain kang dapita. Mona! Anak! Naunsa ka! Mona! Ginoo ko.
Ginoo ko. Tabagi ko. Tabagi ko, Diyos ko. Sakit sa tong kalawasan. Ang akong mga kamot, gigapos ko sa kanina. Laki pa nga akong mga tiil. Pagkadak mo si Musa nga nahimo ka na ako. Manay Simeon, gigapos ka sab. Libal ka, hayop ka. Oh, Tungod ni mo dahil ko nili ang akong kinabuhi karon. Hayop ka sila. unsa? Alibal ka. Dagto ka nga di sila mo traidor ka mo. Kung ako magkasabot sa imong gipanulti, unsay gitraidor ti ka? Say traidor ko. Ay na lang pagpapampuan. Kuno haywa ka masayon. Dagto ka nga mailad pa ko ninyo. Sinto, dili mo na makuha pa ang lana. Tuan ang klikang butoy. Ug sigurado ko, si butoy sama usab nimo. Hayop, bitin. Unsa? Pero dili ka mo magmalapuson. Kwartahan ako. Punton ko akong kwarta ron lang ko makalikawas dili. Ug ipaniguro ko, mamatay ka. Kung ako magkasabot sa imong mga gipanulti, o dili ko sila kauban. Dili. Ay ko patuwa. Dili ko ninyo mailag. Dili ko ninyo madas sa inyong mga tama. Pa! Simyo! Oh. May kay nakabatiga ka na ako, Simyo! Murag kikan diyan sa speaker ang tingog. Kinahanglan ka makontak mo ang imong suod, gaya na. Aron dihatag ka na mo ang lana. Oh. Suod sa 24 oras. Kinahanglan ka mahatag niya ang lana. Oh. Ay kung nila, mamatay ning babayana. Ha? Si Buana. Buana! Buana! Si Buana, ang ginigugma ni Sindo, ang imong mahal si Myo. Oh. Ay mahal ka ba, Sindo? Ganako kayo, ginuha si Simeon nga gubuo niya ang inyong relasyon. Aron sila ni Buana ang magkarayon. Unsa? Mao ka lang, Sindo. Si Simeon ang mutok sa tanan. Aron magubang inyong relasyon ni Buana. Og nagibaw ka ma, Simeon, nga si Sindo Sam ang utok ng tanan. Aron makuha ang milagrosong lana. Unsa? Yes. Si Sindo ang utok ng tanan. Wa kay sama ka na utan, Sindo. Animal ka. Wa ko masayod sa iyang mga gipanulti. Wa! Hiram. Maot ka, Sindo. Animal ka. Sa gikingon ko na, wa ko masayod yara! Wa! Pila na lang ka minutos. Mular ka na kining barko paingon sa Manila. Adios kaninyong tanan. Adios ninyo mga amigos amigas. Maddato na ko sa Manila. Maddato na ko. Nga ako may isuon. Kuhaon ko sila dito sa among isla. At tunaon niya na ako siya pa puya sa Manila. Nabagi si Sindo. Ano dili o siya mahog sa kalautan ang imong mga igsuon. Iyay ka. Lola edad? Maalaot ang imong mga igsuon. Iyay ka. No. Dili ko makatugot ka doon ay mahitabo. Sa ako mga ison! Dili! Unsa ka ning lugar? Nindot man ang ilang gibutangan ako. Kompleto ko nis mga gamit pero
Pero wa ko makakita sa palibot ini lugar. Kailan magitap-tapan ang ako mga mata. Andam-dam ibong pagkaon, Senyora Moana. Kinsay, Ni adin hi ang lamisa, Nyura. kinsa ka? Andam-dam ibong pagkaon. Tabi una ni mo, Nyura Moana. Kadiyot lang. Nganong naka... Wa na siya mamilok na ako. Kinsa man to? Nganong Nyora mo naman ang iyang gisangpit na ako. Asa ko yung tanong. Ayaw ba siya putaran? Yata ko niyo ang tanong kung kwartang buhi ko ninyo. Ayaw ka pala ka. Makuha gyapon na mo ang tanan mo mga bahandi. Mabuta tama. Unsa? Nagtuo ka nga di na namo kaon. Kuhaon gyapon namo ng tanan aron dili usab mamatay ang tanan mong kaila. Labi na si Buwana. Gusto ka ba nga patyo na mo si Buwana? Oh, Sige, tinay ka ni mong lawa. Pilar lang ka oras. Kung di kayo na mo makunta kang animal mo higala. Patyo na mo si Buwana. oh. Kabog. Ubarog ko. Kusakit sa kalawasan. Oh, ginapos kaya po nagkabutong til sa kanina. Di ba, magkalakot. Dili utabay ko dili ka kung kinabuhi kung dili patungod ka ni mo sinto. Lipal ka. Si mo to'y utro sa animal. Muset. Hay ni kasi karam. Kita niya kakulanang magkalagot. Kinahanglan ka makahilo ko sa kong kwarta kini mga tawanan. Ihada ko kung sa managin ang paglayoon ka na ko. Ano na ilang kong buhiyang. Katungo sa katao nga huwa na upalik. Hindi balik niya ito. Ay loon ko katuog tagang kwarta. Aron iya kong buhiyan. Magkakos lang po dili. Magmaay yun ka mo. Ipatagamtam ko sa ninyo ang akong panimaus. Ang masakit na panimaus. Ilang pinakalimusin do. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!